pagatubang sa umaabot nga piniliay karong Mayo 2025, kita gihagit sa pagpili og leader nga dili lamang adunahan sa pulong, apan adunahan sa kasing-kasing nga mapasigarbuhong nag-alagad sa katawhan. Karon, mas importante pa sa bisan kanusa nga kita maningkamot sa pagpili og leader nga mataro, matinud-anon ug may tinuod nga kabubuton nga mo serbisyo. Usa ka leader nga sama ni Pubring Makaluoy. Si Pubring Makaluoy usa ka kasangkot sa kalisod sa kinabuhi. Usa siya sa katawhan. Ang iyang kasinatian sa pagpanginabuhi uban sa mga kasakit sa yano nga lungsuranon nagtudlo kaniya sa kahulugan sa tinuod nga pagserbisyo. Dili siya mapahimulos sa gahom dili magamit ni ini aron ipatuman ang mga programa nga makatabang sa katawhan, labi na sa mga kabos ug kabos nga sektor. Wala siya dagkong pundo o halangdon nga apelido, apan aduna siya dagkong kasing-kasing nga buot ihalad sa katawhan sa butuan. Ang iyang tinguha usa ka butuan nga patas, malinawon ug molambo ang tanan, dili lamang ang pipila. Busa karong eleksyon ato kining himuon nga higayon sa pagbarog, ato ipakita nga ang tinuod nga gahom anaa sa katawhan. Pilia ang leader nga nasayod sa inyong kahimtang, nga nakasinati sa inyong panginahanglan ug andam nga molihok alang sa kaayuhan sa tanan. Butuhi si Pubring Makaluoy isip mayor sa Butuan City. Ang leader nga angay, matinud-anon ug matinabangon alang sa katawhan, alang sa tinuod nga pag-uswag, alang sa butuan nga makiangayon ug makatawhanon.